Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta na kamo mga ka-DJ, mga ka-listeners? O karon din no, na natin sila ing ampun nga drama. Pulo ni sa I Only Live to Love You. O karon din, dito maglangan. Niya ang unang anib ning sugilanon. Babay Papa. Ang sinuwat ni Glenn Pino. Nganong kinahanglan ka pa man nga mubiya, Francine? Ngawa man ako panganduya ang kaharuhay. Tamis ra ka namong imong pamilya nga sawa nato ang kalisod. Dili ka lang malayo namo. Ayaw kong pugmi ko rin. Kiniini lang akong pagbiya na ako mapamatuod. Ang huway kinutuban kong kugmaalang ninyo nga akong pamilya. Waman kumuliklamo sa atong kalisod, Pa Francine. Ayaw lang migbiyahe. Bitaw pa! Musugot ragin mig pobrita! Dilang mini mo biyaan! Ayaw ko ninyong pugmihin, Rodot. Miles, sabta ko ninyo. Kaya nga akong pagpanimpad sa layo. Maurang bugtong paagi nga akong mahatag ang inyong panginahanglan kung magkapadayon mo sa pagtuon. Kay maurag yung kili ang pahandi. Gabayin mo na kong ikabilin bisan kunwa naon niya ko. Adyos na ninyo, mga anak. Babay, Papa. Mga wadang kami. Dili sayon nga mahilayo sa mga binuhat ka naghatag kanimong rason aron ka mabuhi. Apan dili usab sayon nga mabuhi, kundili mo matuman ang ilang batakang panginahanglan. Babay, Papa. Sugilanon sa tuaw ug pagkiluoy sa duha ka inosenteng linalang ngadto sa usa ka mahigugmaon ug sulundon nga amahan. Nga mas palabihon pa nga siya mag-antos. Mapadayag lang sa pamilya ang katungdanan ug tulubagon. Sugilanon nga puno sa pagtulunan nga muhinuklog ug mupahila kanimo. Sinuot ni Glenn Pino, ubos sa direksyon ni Dino Bambina Eliseo. Effects and musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Ricky Bangis Garing. Recording and master editor, Lloyd Gabiana. Babay, Papa. Tatak RNN. Ni ako tarong paglakaw. Mga kasama ug mga suki na mutig paminaw, kumusta kamo? Ani usab kami aron sa makausapa. Mudapit ug mudalit kaninyo ning lain usab nga sugilanon. Nga sa gihapon among ginauman nga dili lang maghatag kanato og kalingawan, magkahatag usab og pagtulunan nga sarang mahimo natong gabayan sa inadlaw-adlaw tang pagkinabuhi nining isayra na natong dangog nga kalibutan. Dili kita maglangay. Ani ang unang panit ning atong pinakabag-ong sugilanon nga naguluhan. Babay, Papa. Pag-eskwela, may gusto ko nga makabot kami. Francine! Dudut! Miles! Dali na mo! Kay andam na ang kamahaw! Wow, kalami sa sudan. Humutas buwad, oy. Nagutang sab kog pulos ka munggay nga giloy-ahan og gisubakag buwad, Francine. Kana kay may sabaw. Lahi yung may mahigop ta og mabahog nga sabaw. Corina. Oh, hay namang duha. Mga late to
sila sa klase. Inaunsa ka man, Corina. Uy, nga, Sabado man ron. Uy, klase. Ay, tuod. Nalimot ko da. Unyahain malaging duha. Wa pa mamangon? Ay, si Miles, naradiyas na taran ay, namubo sa mga tanom. Samtang si Dudot, nagtugoy kadiyot sa mga kanding. Niya na to karon. Yun na ha, kay ato na ko si Miles. Nga, pabiyaan sa ang iyang ibuhat aron nga mamahaw na. Ay, lingkod na lang diha, Francine. Kaya ako rin mo tawag ni Miles. Miles! Day! Dali na kay mamahaw sa ta! Unya na ng pagpamubo ni mo sa mga tanom! Bakit na rin, ma? Susunod din ako. Kaluoy sa kong pamilya. Kanuna lang yung ining anusulan. Ginoo, kanus aman may makaginawa-ginawa sa among pagpuyo. Kanus aman. Kalami sa sabaw sa utan. Paningot og maayos kaya Dudot sa pagkinigop sa utan. Ang lami man ang sabaw sa utan, bi. Uy, hala, wa na'y buwad. Gihurot di mo, Miles? Katulo naman takapuwad putpot. Nahurot naman ang imuha, Dudot ako. Lami bitang pagkabuada, no? Dili parat. Bitaw, ma. Kakan kay ko kanon nga nahurot. Gitagidjut na ko ang buhat aron nili madali mahurot. Francine, naunsa ka? Wa ka naman gud mo kaon. Nahilo man gud ka diha. Kuan. Unsa man, lain namang paminaw? Murag, di na mapugnan. Sugo sa lawas. Kadiyo to na, ha? Ulo, yun siya man to si Papa, ma. Kadungo gani siyang papa nga nag-ingon sugo sa lawas. Si Kuya Dudot. Si Miles. Tiwas mo kaon diha, ha? Kaya tuon sa nakas papa ninyo. O, ma. Wa na may buhat putpot. Matahog na lang kusutan. Kabantay kang Papa o Mama, day. Ngano man day, kuya? Ngano, kuya? Dili na ko kaya nga magtanaw. Kanunay nga, masinati sa akong mga anak ang tumang na mong kalisod. Dili, Diyos ko. Mugawasan lang ko din his pansayan. Kaya mura na ba itong nagkasabot si Corina na ako. Corina, human ako. Limpyo na nang... Unsa may problema nimo, Francine? Ha? Ano si problema ba? Ayaw na lang ko papakaroon ingnon. Nakamatikod pa ako nimo. Sabihin naman tignan mo pa. May muot man lang tanin mo, eh. Ayaw ko paglimot. Ingon ana na daay karon. Di ka na musulti na kung may problema ka. Unya na ta magsorte. Nas Dudot ug Miles. Magtanaw na to. Basig magtuon na silang nag-away ta. Dudot! Miles! Nahuman na mong pamahaw? Ano sa day mo? Papa Francis. Bitaw, ma. Ngano di mo? Ay, kining mga anak ha. Wa manggod. Wa ra. Day, wa. Mura lagi to. Ay, basta wa. Wa. Unsa may tanaw ni mo, ato, day Miles? Atoy, ingon min si Mama Corina nga wa. Awa, yung tingali. Ay, Kay unsa day, sa kan kuya. wa maka, di, wa. Nagluod ka, kuya? Bati mo, eh. Ni, kulain. Mapawging ko'y ng luod. Mahisabtan ba ya ang mga bata? Kayon sa may ilang hisabdan nga wa man. Ay, ikaw ba? Ingon-ingong wa. Mahisabtan ra ba ko nimo? Muado ko sa uma. Maguna ko. Oo. Tanawa laging tawana. Nagsulti pa gani ta. Awa, wag yun mamati. Ay, bisan mo limod ka pa, Francine. Hisabtan kog na unsa. Nag-ilis lagi kasing. May lakon sa ko kadiyot. Asa man ka? Adto sa kuska sawang. Mag-unsa man ka dito? Ay naasa ko paliton. Ano ka? Naunsa ka? Gitutukan mo ko nimo. Nakasabot kog ngano ka. Ha? Unsay? Ayaw na lang ko'y paglimod, Sing. Adto sa ko. Nabasa na ko ang imong huna sa atong pagpamahaw. Dagko na sila sa Dudot ug Miles. Ug nahuna na ko ang ilang umaabot nga puhon-puhon. Saan na to sila sa pagpaedukar kon kuningon lang gihapon ni ini ang atong kalisod. Napanglantawan ako nga way maayong ugma ang atong mga anak kon kinilang ang akong pagpanguma ang atong salikan. Maong kinahanglang mangita kog paagi samtang sayo pa nga mapangandaman kining tanan. Adto sa ko. Ug asa man lagi ka. Basta magsulti ron niya ta iniguli na ako. Ginoo, tapangin taon mis among kalisod. Giyahi kong unsay akong buhaton. Dili ko buot nga kung unsa may kalisod karon. Unsa may kalisod. Masunod sa among mga anak. Dili ko buot nga
sama na ako ang pagtikad ng gihapon sa yuta ang ilang panginabuhian sa umaabot. Maluoy ka na mo, Diyos ko. Bisan dili na lang para nako. Para na lang sa kaugmaon nila ni Dudut ug Miles. Si Isyot kauban siya mga barkada na nawala. Mamugos naman sa ning... Mamugos naman ning paimnon ta. Nagdali ko, Shot, sa sunod na lang. Ay, pizza, God. Mura ka mong disilingan na pizza. Andres, ay. Paim na sa ses Francing siyot. Kita silang tagay teris balita usap balita. Ay mo sing, rata sing. Mo sing. Dota sing, dota. Ya sing. Dota sing, ayo palibari kay. Makayo ni Slawas. Na, mau kan. Dawaton ako ni Shot. Mga Brad, pero di lang ko magdugay, ha? Kaya may importante pa kong atuon sa sawang. Dawata. Salamat. Kuan. Ano sabi ko sa sawang, sing? Basta may importante lang kong atuon. Punay ko sa kabaso kay mulakaw na raban. Punay ko na. Mabitaw. Punay ko sa Punay ko sa kabaso para dili mabungol ba? Husto na mga Brad. Ato na ko, Shot. Sa sunod na lang, puhon-puhon. Kanang, wa ta magdali. Manakog ang limpis sa bay, ma. Tapangan ta nakaglabapi. Ako'y maguslos anang humana ni mo kuso-kuso. Aw, sige, mas maayo pa. Aron, manam-anam na kog hay-hay. Gamay day, Miles. Yabon na ako nga akong gisagom. Mabasa ka. Buta na kuya dudada. Sagob man. Ako pa. Habibi. Oh, gusto na lang sa pagsagob, Dudot. Mao naman lang ni ang akong gitiwas. Waswasan lang na ni Ma. Kaya ako na ning hinay-hinayan. Ako nalaywas-wasan na kuya. Ikaw nalayan naman na mo gayahay. Hindi. Oh, Ma? Ngano ka? Ma? Ngano ka, ma? Ma! Mama! Ay, Ngano ka, ma? wa ra ni. Mura lang kog naliong. Uy, Ulo! Pero wa ra ni. Wa mo'y ang kabalakan, ha? kami na lang tiwasan na. Ma, dali. Tagakunti ka. Ngadtos bahay na. Dali, tabangan na kuya, dali. Kining mga anak ka, uy, wa ra lagi ni. Wa ra ni. Basta, paway sa. Ma, kami lagi si Miles sa mutiwas yung laba. Paway sa. Lingkod, ma. Hinay lang. Kining mga anak ka, uy. Wa ra man good ni. Magdinig kong tubig, ma. Ako lang, kuya. Kinig yung mga Ano, anak ka, makinig uy. ko. Wara lagi in town ni. Ipahuway ko lang ni kadiyot nga mawara ning akong gipamati. Hinahinahin na lang to ninyo tiwas ang akong gilapan, be. Ang samalito si Papa Francine, ma. May importante lang tong gilakaw. Tira to magdugay. Sige na, piyain na lang ko ninyo din Mo relax lang kong kadiyot. Mawara lagi ni. Dapa. Tinapa ko na iya, boy. Mayong adlaw. Oh, siya to, boss. Oh, uy! Ikaw ka na lasing! Sumaya to! Bida ko og may asinso man gid ini imong tindahan, Greg. Ay, mauro gapon, God. Nahinin lang ba? Nangunay gid ka no? Ay, sahay. Kung di pa busy, tabangan sa natos misis. Dito ko sa inyo. Pero may sulti sa imong mga anak nga niya kuno kadinhi sa inyong tindahan sa sawang. Bago pa sa gyud kong miabot din, eh. Hmm? Dali. Sa may, tani mo, sa may ato ni mo, ha? So, dali, maglikod ta. Sige lang. Okay ra din May tuyo lang ko nimo kadiyot. Sige. Ato tas at bang sulti, sa halu-haluan. Mamayin ni tagaluhalo. Kuyaw ako na yung ipaingin ni halo-halo man. Bigyan ko bidyar, magutugot. Bitaw, adto na rito, aron magkataro tag storya, ha? Ay, bago pa kong namahaw eh. Ay, nga mo daig ko. Day, dasi, Francing, aribis at mga. Busog pa magulunta ko, Gregi. Ay, nga naman ko daig busugod. Dili po di musna. Tanaw ko, importante ka na yung tuyo, da. Bitaw. Salamat. Sabay, ganahan mo ipara sining halo-halo, sing. Ay, kinira. Okay na ni.
Ay nagapalabig ng taga diha. Bago pa lagi kong namahaw. Basta ha. Ikaw yun. Lagi. Bitaw, unsa may tuyo sa akong suod nga amigo, ha? Prensing? Mauwag yun akong magkiksulti ni mo pahin ini. Pero, murag, ikaw rin tingali makatabang na ko. Bahay sa na. Kuan. Suhito ka man gyud o negosyante man ka daghan ka kaila. Basin kung may suod ka nga makatabang unta nako nga makasuod og arang-arang nga trabaho nga makatubag bitaw sa panginahanglan sa atong pamilya. Kana kung mahimo. Ano kung dili kung mahimo lang. Murag, makatabang ko mo anak kay naam sa tayo mga suod no nga mga manager o mga dagkong tao din sa ato. Nga sa ato pa, makatabang ka na akong makatrabaho, Ricky. Uy, ano dili good. Sukod buta. Pero mau lagi. Pilar may sweldo din sa ato. Pilar may atong minimum din eh. May mag-Manila o Cebu nga to. Kay taas-taas og rate. Ya, kay sa pakrabagyos ato din sa probinsya. Ay, dako, kay kalainan sa dagkong mga syudad. Panmanggod dagko ang mga bata sa ngadto mo high school na. Isa tanaw na ko, maglisod ko paedukar nila kung ang ako rang pagpangumang ako sa ligan. Kay pilar bago tayo akong kita ini. Unya, dili pero may ang tingani. Punan pa nga, dili pagid ato ng gitikad akong yuta sa oprasata. Wa pilabot sa ato mga kautangan nga nag-abot lang ang pag-uugdaan. Pausan. Pwede kong magpatabang nimo, Ricky. Dito ano. Siyempre ako gisulti nimo. Katabang oy no sa nganugot taong dili. Ikaw pa kasuod na to. Salamat Greg. Pero timbang-timbang nga og na asa ha. Kung asa ka gusto manarbaho. Diba sa ato nga inator sa kayong sweldo nga pang probinsya ra gyud ba. O baka ha adto ka ba gusto manarbaho sa syudad nga layo din he o malayo ka sab sa imong pamilya. Paminaw mo sing. Oh, mong lawalo na ito, no? Napstilan. Nay-nay sa din, ay. Mahilis ang ayos, na. Usman ko, Greg, daghan ka kayong salamat. Salamat, good. Huwag pa ko magkatabang ni mo. Ayun, saan ba niya, eh? Ang ako kay willing yung mutabang na ko. Oo, ikaw na good na. Basta, inalaw niya ko kung sa imong desisyon. Ay, Toray, maghatari ko ni mong cell number, aron matawagan ko ni mo, ha? Wa man good ko'y cellphone. Lisod-sub kung mag-cellphone tao niya, wa tayo pang-load. Importante mo ng cellphone ng panahon, ha? Ang ipalit akong cellphone, ipalit lang na akong bugas. Kabilipag na ko mo. Pamilya kayo mong priority na. Ang akong pamilya mo, ilabing mahinungdanon ako, Greg. Kaya sila ang iisip na kong bahan, di na kalibutan. Ay, pwede makahila kong putan ni mo, eh. Bitaw? Sayod man ko, ana. Ang importante lagi ng cellphone, ha? Importante kayo ang cellphone ng panahon na. Means of communication ko na. Anytime, magamit ko na ni mo. Binag nakas layo. May importante kang tuyo na bisan kinsa. Pohon-pohon tingali. Pohon ba, eh? Palitan kang cellphone. Ayaw, Palitan good. Kabaga na kinakong naong, no? Ikaw ba? Mangiglain pa man ka. Amigo ko ta. Pila na ba sa na cellphone ko? Palitan ka. Ayaw lagi. Dili na ko magpatabang ni mo. Buhaton na ni mo. Tanawar ganitohan na. Bisag baratuhon lang good kung dili ka gusto mong high-end unit. Basta, mao na to. Kung sa akong desisyon labot sa akong buot patabangan ni mo, makikita ako ni mo pohon. Ug salamat kayo ni mo, Greg. Daghan kayo kayong salamat. Adto sa kuha. Kay may hapiton pa di ako. Sige. Sige, magpabot ni mo, ha? At wala ko sabay. Bisa gusto orasa. Sige, Greg. Upos mo na ako. Daghan kayo kayong salamat. Sige, sing. Amping. Salamat. Ay, kadit. Saman. Duwata na, bi. Kwarta? Ayaw. Duwata ba? May laning nga ipalit ni mo. Basta ayaw. Wa ko mo ani mo aron nga. Di ba? Ang ako nga maayo na lang ning makatabang nimo. Ha? Makatabang nimo kung sa imong kinahanglanon ba dito sa bahay. Basta ayaw. Ayaw na, Greg. Basta tawhan na, oy. Ginoo, salamat nga nagkabaton kog buutan ug matinabangon nga hikala. Si Greg, ug maluoy ka. Tudlo iko kunon sa maayon kong buhaton. Tabangi ko sa akong mamahimong desisyon para sa akong pamilya. Maluoy ka, Ginoo. Lola Tansyang! Paminaksab ko la, amin ko. Ay, sus, pagkabuutan sa akong mga ako. Ay, bibibi, agak sa bahag ako, bebe. Nalagi kay daang putos, Lola. Imo nang sinukatan na
namo, Lula? Bitaw law, haraan mo na. Ay, uy, ang magpara kang kinsan ni, para inyo gid ni, gituyo gid ni balet, para ninyong upat ni mama ninyo Corina, o papa ninyo Franceng. Ni adi adawatan ni. Yay! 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 Masusunod ni Lola. Bitaw, Lula. Ay, sus, tanawa. Basta makaon na. Lo, Pan? napoy siyo pa nga ako paborito. Yay! Pangaon mo. Salamat Oy, la. Lula, thank you la. Salamat. Ay, wasa pa yan, mga apo. Oy, yun na, si mama ninyo Corina, o papa ninyo Franceng, wa man kong kakita. Ikaw na, tuwa sa kuan, si Papa sa sawang, may importante ko nung gato. Si Mama Corina po, tuas sa tindahan. Napalit og dinapa og miswa. Para sudan na mo ni paniudo. Oy, mauba. Naitan siyang. Oy. Na si Mama Corina laay. Nasuroy lagi ka, naitan siyang. Ay, oy. Gikan pugkos bangko. Mao nga, may happy ko din eh. Hoy, Dudot, Miles, nangamin na mong lula ninyo? Bala. Aw. Kaniha ma. Kanina na. Usa man ang hindi kaon ninyo? Huwag mo bang hatag ni lola ninyo? Ay, dana na ko eh. Gana ilang gikaon ko rin na. Naipan, naisupaw, ay para na ninyo. O, Dodot, mas binlin ninyo sa papagmama ninyo, ha? Alala. Gilainan man na mo lang. Yun na, dali, nay. Dayon dali sa taas. Wa, marinig ninyo pa dayon na ninyo sa lola ninyo, Dodot, Miles. Ay, giingnan na ko sa duha, oy. Naghuwat lang ko ni mong moabot. Nagpalit ko ining tinapaog miswa, nay, para paniuto. Anita maniuto, ha? Kasi hiposa sa ng tinapaog miswa nga imong da. Sunod na lang na luto, Nayo sa kalibo. Pagpalit ka ha, dito gahi-gahi nga masuwa na to sa paniuto. Ha? Si Nanay Tansyang, uy. Ayaw, nanay, uy. Magluto lang. Ay, dawatan ni. Dawatan na. Pagpalit og masudan na to. Magdungan ta paniudo. Kay gimingaw na kong ikasaw mo sa pangaon. Oy, aron malipay po ning mga bata. Ako rin may bawdinis inyo. Sige na. Ikaw na ko rin na kay may oras pa. Dili man kaayo layo ang sawang. Para, lugar lang, Ming. Ming, wato kang sawang? Ang asawa niya ni Musing. Oh, mag-unsa ka sawang, Turin. Uy, ikaw manggudayin ang sakay ning tricycle, Francing. Naas na Nanay Tansyang sa ato. Gisugo ko niyag basudan sa sawang. Oh, mau ba? Nadis nanay ni mo Tansyang? Ako na lang mo balik dito sa sawang, pe. Ako na lang mo palit kung unsa may iyang ipapalit. Itong biyais nanay Tansyang dito. May ta. Sige na. Balikan lang to dito. Nabalik man lagi ka dayon ko rin na. Hain man ang imong pinalit. Ay, nasugatan akong Francine, nay. Siya na lang kuno mo palit ito sawang ug masudan. Dili ka kuno niya pabiyaan ako dinhi. Ay, pastilan, Kines Francing. Wa ko mo ani, aron magpaatiman ninyo, ha? Ay, dayon lang dito sa taas, nay. Kay magtak-ang sa kong tanon, ha? Takang na, Kuya Dudut, ma. Ito ma, itaw-taw na rin. Ako na lang hindi apuhan para dilipod-dukot. Buutan kayo ang inyong mga anak ni Francine Corina. Ako tilawad, tulot pa naman. Si Dodot ug si Miles. Nagtinabangay kitaon ang duha. Hasta paglutog kanon. Oo. Ingon anak gud noon ang duha, nay. Wa gyud ko kamatikod anak nila nga mag-away. Magkasinapot ko na sila pirmi. Maayo kun mao. Nagsulti-sulti pod mi ganihaan ang duha. Ug pastila. Pagka-bright bati ay anang akong mga apo no. Mauy ilang sulti na ako nga. Pirmi man di ay kuno na silang mag-una silang klase. Gikaloy-an lang sab sa Ginoo, nay. Nagkugi man po ng duha. Focus kina sila sa ilang pag-eskwela. Ay, pagkanindot, mga apuha. Dili parehas ubang mga bata. Parehas mga pag-umangko nimo sa mga anak sa imong maguwang nga si Samantha Pastila. Pagka mga tapulan, wala ang sige gatubang kung nasbay. Dili TV, cellphone, gani kay bang mutabang sa mga buhaton dito sila. Ay, dako gyud kayo kalainan ning mga anak ninyo ni Francine. Gikaloy-an lang po sa Ginoo, nay Tansyang. Ay, tuo di ay. Puhon-puhon ba? Mga bright man yun ng mga anak ninyo. O garbo kaayo ko anang ako mga apo. Paninguha agyud ninyo ni Francine, ha? Nga makahuman yun nag-eskwela ang duha. Kay dako, kay na sila ikatabang nga mahawas mo sa kalis.
Bitaw, Nay. Magkahis ko pitog ni usahay ni Francine, ana. Maog yun. Maayo yun nang doon na may lano. Kay dili lang rabahibaw ang panahon. Kusog kaayo ang pangligid sa mga adlaw. Lamis sa sabaw sa linat ng baboy. Lamikit tayo maluto si Papa Pransing. Og linat ang baboy, uy. Dili bagsigig istorya basta may suot ang baba, Miles. Dudot. Okay. Papa. Sorry pa. Hinay-hinay lang mong kaon, Dudot. Miles, kay mga tukan baya mo. Ay, enjoy yun kay sila. Ilang pagpangaon, no? Ay, gipaningot ang duha. Huwag mo magpasalamat ni Lola Tansyang ninyo, ha? Humana, manggut pa. Bitaw, man na jud. Ay, ayaw na lang nagdisturbuha ang duha sa ilang pagpangaon, Francine. Salamat, kay kaayo ni mo na itansang. Imbis kami ang mutabang nimo, kay ikaw na lang usa. Ikaw na hinuon ang mitabang namo. Saon, apiki naman. Mutugot lang ang Ginoo ko hunay. Makabaw sa rami sa imong kaayo nga rin namo. Ay, ayaw mo anang huna-huna ako rin, Francine. Kay usara gyud ta ka pamilya. Kalipay sab nako nga matigayon mo. Maginabuay lang ta. Kay maluoy ra gyud ang Ginoo. Mao gini akong gilagaw sa iyo ganiha dito sa sawang. Nakikita ko sa kong suod nga amigo nga negosyante ni Grigi kay nakatabang ko niya nga makasuot akong trabaho. Sarang makatabang dili lang sa atong panginahanglan. Labi na gid puhon para sa pagpadayon unyag eskwela sa atong mga anak. Labi na kun ma-high school na sila. Kay layo ra ba ang tunghaan kun ma-high school na sila. Kada adlaw magkinahanglan sila pamiliti. Kay labot sa ilang unyang bawon puhon. Kay karon pa lang gani nga naa pa sila sa elementarya. Nagkalisod man gani ta. Kung manarabaho ka, biyaan mo ang pagpanguma. Ako pa nang una unog maayo. Ako pa nang timbang-timbangon. Kung ako lang ka ang manarabaho. Ha? Aron ba, makatabang-tabang ko nimo. No, dili ko musugot. Kinsa naman lang unyay, muatiman sa atong mga anak kung uwa ka din ispay. Dili pa, ang ako Basta nga... kay dili ko musugot. Ay, ikaw good, pero ayaw lang tingali piyay ang pagpanguma. Maura biya na kabili nimo sa imong mga ginikanan. Kanang gamayng luna nga imo karong gitikat. Kaya kung imo nang biyaan, kinsa naman lang unya ang muatiman ana. Wa na mawa sa akong una-una. Sa pagkatinuod lang, naglibot ako. Pero bisod gani sa akong una-una nga unsa ka kung ako ning ibaligya. Unsa? Kung di mo nang ipaligya, magunsa naman lang ta. Unsa pa man ni atong panginabuhian. Mao gani nga dili ko magdali-dali sa akong una-una. Ako sa gining hinuktokan pag-ayo. Kay dili ko gustong magmahay sa maabot. Kay usa pa, bililhon kay nako nang yuta. Bisan tuod kun kamay ra na. Kay mao na lang ni ang nagpabiling handumanan nako ni tatay ug ni nanay. Ako sa gining hinuktokan pag-ayo. Kay dili ko gustong magmahay sa maabot. Kay usa pa, bililhon kay nako nang yuta. Bisan tuod kun kamay ra na. Kay mauna lang ni ang nagpabiling handumanan nako ni tatay ug ni nanay. Gikang naguna. Ya karon, tugwen sa kanding Francing. Mao man ni kinabuhi na to din his bukid shot. Hambes Dodot nga itugwen ang mga kanding ninyo, ha? Klase man ron. Tuwa, eskwela. To. Kaya ta, saan nagpalanom mo dito sa sudlon siya nga perti lang initas panahon? Namatay man ang ako mga taong dito. Hasta ang ako mga batong dito. Anihunon na ang tatong sulbuan na nasuros kayo dito eh. Mau ba? Taon sob no? Lagi eh. Saan ka na ito inig pamayad sa itong mga utang ini nga. Waam tayo anihon ini. Hindi mo dito. Sabi, waam piktoy sa huwaw. Waam mamatay. Daghan sang nang matay siya to eh. Pero dili tanan. Kay may edad kong kahoy man po dito nga makasalipod-salipod sa ako mga tinanom. Unya, may tubig pa man sa sapa ditong dapita. O kakuhaan akong tubig nga mabubo na ko dito. Mayo, kay may tubig pa rin sa sapa dito. Dito ka mo. Wala tubig nga makuha siya ngay. Ubas sa sapa dito sa kainit. Mauli kita o na reklamo po nila ni Buning o ni Guryo. Nangamatay po kuno ang ilang mga tanom dito. Tas-taas ba po itong ila? Medyo na ibabaw na to. Lisura yun lagi eh. Ang irrigation nga sa basakan, murag padong nga sa pagubas eh. Saong ka na to yun eh. Oo. Saong na lang nato ni. Hey! Hey! Si Pusyo eh, nawang ni mo. Saman siyong! Naligi tayo dito sa obos! Ikaw to! Ha?
wa ko ka sanong. Kuan, may nangita ko mo dito sa ubos. Nag-auto. Ha? May nangitan akong nag-auto? Oh. Uy, kinsa man? Abi na ko kinsa nangita na ko ang nag-auto. Ikaw mangguda ini, Grigi. O, Pransing, wag ka mo balik dito sa amo o bisa sa tindahan na lang sa sawang. Ay, kuan. Nabisi lagi ko sa uma. Saan nga init mong kayo? Nagpundok kong tubig nga mabubo na ko sa akong mga tanom. Mao di ay. Mayo kay, nakatultol ka din sa among dapit. May di matultulan eh, basta pangitaon yun nimo. Oo, hinoon. Bitaw, may sakop ko dito sa tindahan nga nakailan mo. Siya may nag-ingon ako nga taga-kansungka kuno mo. Unya, di ako nahuno nga ng ano bang may baskitan. Ug mo akong napangutanan katong ginganlan og busyong. Siya may miingon ako nga may distansya pa din ang inyo. Oo. Si Busyong mo'y nakaagi na ako nga nagtugway ko sa mga kanding. Nga may nangita ko nun ako nga nag-auto. Mao nga, miyanhi ko sa ubos. Asa may dupita din ni sa inyo ang inyo sing? Asang inyo? Sa unahan. Unahan Ulay, ko yun. pagidi ay. Pero, di lang tamang to. Si Ote dito, may ikog tanimo. Sabi ay, ikugod. Probinsyano sa taon ko, no? Dito lang ko magtubo sa Cebu. Kay dito man ko magkapareha sa kong pag-eskwela. Pero, diyan nag-wholesaler ko, may balik ko din sa ato. O din na magnegosyo sa mga kasikbit nga rapit din sa ato. Ay, dili manggod ka angay din higod. Kay, portahan na baya ka. Ay, ko pag-ingunan na, sing. Tahan ba eh. Natagapan lang. Diswerte lang gamay o nani kay sikay pod. O, sinso sa tao gamay. Kahambol yun sa kong amigo. Lahi agad sa uban nga ako sa mga higala sa una. Karon, di na gitaon managad. Pero ikaw, marag hapon. Wa mo tayo kapang hambogod. Bisag unsa nga kahamugaway o grasya nga miabot na to, di man na to. Grasya mo na sa Ginoo nga gitugyan sa na to. Abi mo, garbog yung kay ko, Grigi, nga ikaw may akong nahimong suod nga higala. Ikaw, gyud. Bitaw. Makansir yung tas atay ini ba? Ha? Si magkanser sa atay ba? Dako na kay akong atay sa magsigirig daig ni mo. Abi nagkukunsa. Bitaw, unsa may ato? Kay ko kubayan mo eh. Ay, kuhaan ko ka, magkuha sa ka, kog lubi, butong ba? Maglamaw ta. Naidagang butong dito sa among uma. Sama, kuha ko. Ay lang pagtagad diya. Adto lang ta sa inyo, aron makatultol sa ko. Ay, di lang lagi ta mga to sa amo. Kay maikog lagi ko nimo. Gamay kayong akong payag. Ikaw ba? Unsa man pagtuo nimo nga akong gianhi dinhi? Ha? Nga mutan-aw kog gamay o dako ang imong bay? Di man good. Ang ako nga suod gud ta. Ditsuhan lang kog sulti nga dili ka magpadayon ako sa inyo. Sulti kay di man ko mamugos. Ha, Pransing? Grigi. Diha lang ilugar oh. Kay di man kapakaso dito, di man masud na dito ng imong auto. Diha lang, diha. Okay. Asa man dapit ang inyo, Franz? Musud na gamayng dandan. Day. Day Kurin. Day. Wa may mitubag. Wa tingali day mo asawa, uy. Basig may gilakaw. Murag alas 11 naman di ay. Tuwa to sa eskwelahan. Naghatod og baon sa mga bata. Mao ding wa manubag. Wa manubag. Sorry kayo, Gregi. Sorry ba eh. Magsuri man ka. Kini. Mao ning among payag. Mauro kita nakaya nako. Nay ko palaban ni lang imong pagkahambol gud. Paubos pa yung kagmaayo. Ay, madako og gamay man ang atumbay. Kung mamatay ang tao, wag yun tayo patas gud ng tanan, di ba? Hinoon. Pero, layara gyud sa imong bayo, nga dako kayo, hamugaway pa gyud. Lagi, hamugaway. Pero ang nagpuyo, way pag sinabtanay. Bitaw? Para lang ako, no? Dili may nungdanon nga dako ang imong bahay nga gipuyan. Unya, way kalinaw sa sud ug sa mga nagpuyo ini. Grigi. Bitaw?
Kung makabuot ka pa lang kung kinsang imong ikauban sa kapanimay, kanindot kita ka. Hmm? Pero, sorry nga may kalit ko kaseryoso, Dre. Ay, wara, uy. Ako gani, gisamok ta gani ka sa akong pag-adto sa imong tindahan. Gidisturbo ta gyud ka. Nagasadana. Huwag ka makasamok, ha? Huwag ka makadisturbo. Ikaw rin ginag-ingon na Pransinga ka. Sila eh. Sorry. Sorry na po. Tod, samtong imong buot perbangan ako. Naunahuna na ito ni mo, saan? Nagkadesisyon na ka? Wa pa may magkasabot ang tarong ni Mrs. Sabutan pa na namo kung sa maayo. Basta kay naara ko. Anytime, ato ako sa bahay o sa tindahan baron. Kay tabangan tagyo ka. Salamat. Salamat yung kay ni mo, Grigi. Matuod ka yun nga higala. Naay lagi palabi ka seryoso lagi. Ilakay tanong na yun. Sige. Kanawa na to, kinsa yung makahilak. Sige. Ganyan ko rin ba? Ito sa among room ba? Gipasulti mi ni teacher sa among dream to be. Kunan sa kunoy. Amang pangandi, ini kadako na mo. Tabianan siya ginaning Inday Miles. Uy, bisa nagkaon mo sige kuan. Di mo sa kaon sige. Sige, yo. Nangilabot yun as kuya Dudutoy. Ano Wala nga? mong good na isod akong babao. Disturbo man. Ay, Dudot, sige lang, good. Di ba lang Nihunong manggod na siya kaon. Unya, day, Miles. Giunsa man nimong tubag si teacher. Akong giingnan nga. Magparehas ko niya nga mag-teacher pot ko. Mayo lagi maka-eskwela tag college. Kundili. Ansa man nimo pagka-teacher bi? Nga pobre man ta. Ansaon man? Nihunong manggod na siya kaon. Unya, day, Miles. Giunsa man nimong tubag si teacher. Akong giingnan nga. Magparehas ko niya nga mag-teacher pot ko. Mayo lagi maka-eskwela tag college. Kundili. Ansa man nimo pagka-teacher bi? Nga pobre man ta. Ansaon man? Ang saon? Oh, Naaman si Papa Pransing B. Iya man jud kong baskulahon. Nakasulti mang good me. Biyan siya man pagsulti si Papa Francine ni mo, be. Nga, pamantay kwarta. Anya, dako man ang gasto ang college, be. Di ba, mako rin? Na. Ay nabog pagsulti pahin, ana. Dako. Tiwas una mo sa inyong pagpaniud to. Kaya naghuwat ko sa inyong bawnanan. Ako ning dadon sa akong pag-uli. Mura lagi itog. Kumahan ka na. Nalain si Mama ko rin, Diamonds. Nasukuto siya na ko. Ambot lang ni mo kuya Dudutoy. Ikaw mang good. Gara-gara pag yun ka. Wala ramang good to. Lalaman dito. Bitaw. Puro po ka mangayog suri ni Mama Corina na. Dili di ay pwede iniguli. Magsuri ko ni Mama inig abot dito sa ato. Magsuri ko. Lagi, pagsusuri yun ah. Kaluoy sa akong mga anak. Nahibaw ko nga inosente sila sa ilang gipanulti. Pero walang sila masayon. Nga sa hilong, gisakitan ko sa akong nabati nila. Wala ko ikalain o gikasuko ang akong nabati nila. Pero gipati ko kauwaw sa akong mga anak. Ngay ko diin ang among kahimtang ni Francine. Kay mahimong babag sa ilang pangandoy ang among kakapos. Dini day ang imong suod nga higala nga ginganlan og Reki. Di magulong tato na ako siya dadon din pero namugos man siyang moanhi kay gusto siyang makatultol sa tumbay. Unya, unsa may ang sulti? Wara. Unsay wara? Nga kuan. Nga wa siya manaway sa kagamay sa tumpayag. Nga gani gikumparar man hinuon niya sa ilang nakumbay. Hala, nga sa ato pa. Ipatiwasa sa ako. Wala pasabot nga giminusan siya sa atong payag. Ang iyara nga
mas nakadaig siya ni ini. Nga bisan gamay pero malinawon o dili sama sa ilang nga dako man tuod apan wa ko nagkalinaw ang mga taong namuyo ni ini. Oh, mao ba di ay? O day. Oh. Nahilo man ka. Wa man. Siwa nga. Subo man kay nang naong nimo. Wara lagi. Wa. Sultikod. Kiingnan na siyang wa. Di kang kasapot. Oh. Day. Day Corin. Corina. Day. Wala si mamati na ako. Sundo na ko, be. Ayaw lang ko kalain. Dili matingal ito ang ngayon mong ikasuko nga. Min sister ko nga ano ka. Kaya masabot man nga doon na kay gitago. Sapa, kung may problema ta, kinsa naman di ang mangitag sulbad o magsabot-sabot na ini. Di ba kita ragyapon? Corina? Sorry, Francine. Sorry. Wa kay angin pangiyawan og sorry na ako. Ganiya manggod. Sa pag-atod ako sa eskwelahan. Naluoy ko nila ni Dodot og Miles. Dihang ako silang giapungan nga na ni Udto. Kaya ano mo di ay? Ha? Pasabta ko kung ano. Siti ko day. Unsa? Maunay imong nabati ni Dodot ug Mais. Oh, Francine. Og naluoy kayo ko nila. Gibati kong kauwaw sa atong mga anak. Nga kapusta. Og di gyud makahatag sa bisan unsa ilang gusto. Og nga ang atong kakapos mahimo hinuong babag sa ilang mga damgo sa kinabuhi. Ginoo ko. Hoy, Proseng. Dali. Are, ituna ng kabaw ni mo kay peting ni tao. Naughan man ito sa atong tunaan sa kabaw. Maong ni ako din sa may suba. Uy, Seng, ano ka? Murag labaw pamanggo sa Pirisanto ng naong ni mo. Saan ka? Paitan ng pobreta siyot mo. Ha? Uy, pait mo lang. Muna giingon nga mas mayo pang dato. Kaya na kang kwarta. Pero kitang pobre, no? Wag yun. Uy. Wag siya makatawa, oy. Sangisi na lang. Wag yun. Sing, nakadya, Sing. Ikaw na akong gestorya, Sing. Nga nung wa ka pa man magminyo, isyot. Kuya, maputanan na mo, Sing, oy. Tukaan mo sa tayo sa waday kaon. Bitaw siya. Nga nung wa ka pa man magminyo. Daghan kay gusto magkigbinyo na ko, Sing. Mamugos binang uban, pero akong gibalibaran. Lami. Bitaw, pasig nagtuo kasi nga, nagkomedya ko, ha. Tinawag akong isulti. Daghan kay gusto magkigbinyo lagi untan ako. Namugos lagi ng uban, pero ako lang yung gibalibaran. Nga nung imo magibalibaran? Angang, puro matiguang. Lagi mo katawa eh. Skang mahal na rin mo katawa singay. Di ba ka-upward? Kontento ka na ining imong pagpangumali ni sa ato, Shot? Ha? Gusto po kutanan ni mo? Klaro harag ito. Why? Siwa, klaro to. Di ba nangutanan ka kung kontento na ba ko sa akong pagpangumali sa to? Di ba mo to? Kadungog mo ka sa akong pangutana, gisun na pagyud ka nimo. Tingsi ka lang. Klaro rin ako. Unya,
sa may imong itubag sa mga pangutana. Ang akong tubagsing. Akuan, kining kontento ra ko kay wa mo ko ilaing gibuhi, kini ra akong binuhi. Sigulan yan niya pinuwang eh. Piyaw ganit tao, sabre. Lisod kayo sitag seryoso eh. Seryoso ko pras nimo, wag yung reaction bisag muna na ko pagumidya dre. Wala, duha na ta. Oo, watod kay pamilya nga gibuhi. Kay ikaw ram lang sang usa. Unya kinsa may mutikad anang yuta ninyo. Kurek yusing, kurek. Kaya nga naman sing, ha? Ang tara man kag kontento ba ko ni akong kahimtang? Kuan. Ay, nakauna-una maguduntag kong manarbaho dito sa Manila o sa Cebu ba ka? Uy! Nalabaw ko si Bo. Uy, taro si Uy! Nga naman. Muban ka? Ha? Isyot? Sino nga ito umayang? Ako, Greggy. Uy, Sing. Ikaw mo ko din eh. Huwag pa ni magsultis maya nga. Ikaw mo ko din nangita na ko. Dali. Dayon, Francing. Alita, sod. Di na lang ko mo, sod, Greg. Kay gikan pa ko sa gawas o nanimaho pa kong init. Siya biya eh. Mura magkagdili, amigo. Dali ni sod. Alita diri sa sod, magstorya. Dali. Sige lang lagi, Greg. Sige lang. Musultin lang ko diretso kung sa akong tuyo na mo. Tuhan na, eh. Greg. Saan? Nagkadesisyon na kang manarbaho? Para ba ko'y amigo nga, manager nga, ikastorya na ko, di pang gidugay. Nagpatabang siya na kong pangita og tao nga kasaligan. Saman, i-recommend ka, ha, Francing? Mga wadang inyong kamingaw, nining ako tarong paglakaw. Baino mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng bagong sugilanon. Babay Papa nga sinulat ni Glenn Pino. Salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.